Maayong adlaw Mindanao. Nagbabalik ang inyong bawal nga batignaw and ipakita nako kung unsa ang place nga among ginaadtuan while we're in Gateway when nagstay lang mi dinhi og just one night kay murag exhausted na kayo ang kinabuhi. Mura og wa nagi kapahuwayan ba nga mo nang giingon nga dili ka pwedeng mag-give up pero pwede kang mo relax. So tilawan nato ni ang washuko, kung ginatawag nila nga washuko, traditional food culture sa Japan nga ginaidulo gid nako ni sa unang panahon pa nga matilawan ang mga iba't ibang klase sa pagkaon dinhi sa Japan. So while we're here in Japan, i-share na ko sa inyo para kung time na kamo na pud man-hither sa Japan, na pud may idea kung unsay inyong kanon, no? Pero pag may ingon gyud kag sashimi, bago ka maanad-ana, murag it takes time gyud kay murag malangsahan gani ka, lahi man gud ang kinilaw sa tuwa. Kana siya karne na siya, murag wagyu beef nga grabe ka sinaw-sinaw nga murag imura na siyang kanang pakuyapan gani gamay, and then kanang imo na siyang kanon kay perti na siya kahumok. And then we have tempura veggies, mga gulay siya nga gitempura, and kana siyang na amaze ko sa ilahang sugbaanan nga bato. Murag naara may daghan dito sa among sapa, no? Kung nakabalo pa lang dahil ko nga ninana di ay. Gi-apply na nako ni dito sa mong bukid no, nagkuha lang ko og bato dito sa sapa, balin ako initon din akong takang anang mga ingon ana. Pero kandila ra may ilang sugnod sa mo, sa una bisag magsugnod kog palwa mo budlot man akong mata og tinayop kay di musiga. And talong and kana siya murag kato ng maguro kay sa may karaw bana sa tua nga raw fish na ni siya, raw fish. And then syempre kung pakanon kanilang kanon, dili sa Japan, dili rice is life. Rice is only 30 grams. Pinakaulahi ang gawas ang ilahang rice dire sa the way sila mo serve. Pinakaulahi na siya nga menu. So mao ni ang amo ang pamahaw, 31 kinds of seasonal food. Mo ni siyang pamahaw, grabe naka ma-amaze ka sa ilahang the way they serve kay grabe. Tagsara na siya kahungit but perting daghana. So gamay ra gid akong gikaon pag kagabi kay gusto jud na akong mahurot ni siya ba, pero wala jud di makaya bisag kung saon. Gilusin na nako ang belt ug ako ang butonis para mahurot na ginamog kaon, but wala gyud makana binland jud, wala na nako nakaon wala na nako nainom ang kanang sabaw. And ang ako ang anak trying to eat everything, pero daghan gid siya gibilin bisag ginagmay tagsa na gid mo siya kahungit, guys, but there are so many man puting daghana. So ang imong akong giunag kaon ang ako rang ganahan, but nabinlang lang ko ang gibilin ra nako anak ko nahurot ang sabawra, pero ang the rest di kaon nako. Ang kanon katunga ra pod, pero almost manggod sad ang na-serve is ang mga makaon ra sad nako nga pagkaon. So carry ra. So after ana ning kaon mi, way back to Tokyo naman mo na nga mga silyas sa tadaan para igabot sa highway, di ka magkarakara kung mangita kang kasilyas kay murag syempre pag ninani manggod nga mga seasonal medyo traffic usahay, pero di magid as in traffic. So mo ni ang view sa outside, and grabe pud ka-legend manggod ang Japan pagdating sa mga old culture nila, the way they preserve, the way they treasure sa ilahang
kapanahonan nga dili gid mawala ilagi ng atimanon and then gihimuon nila nga kanang sightseeing or himuon nila nga kanang mga tourist spot. So bisag luma kay siya pero medyo mahal gyapon ang ilahang per night. Lahi man sad gud diri sa observe na ko diri sa Japan no kay maingon sila og per night dili man per singan ani dili per room per person. So kung maingon sila tag tulo kalapad ang per night, so tulo kalapad per person. Pag tulo pud mo, so pila na maabot na kag pulo kalapad hapit plus tax. Mo na ang akong na-obserbahan diri sa ilaha. Dili pud lalim nga magsikag travel kay mahal sad ang mga labi nagkaning mga inani nga mga old kanang inn nga kanang ang ilahang ano man gud diri mga omotenashi ba kanang ang ilahang hospitality. Omotenashi means kanang ipakita gyud nila kung unsa sila, kung kanang wa gid sila ka competition ba nga mao ni amo ang serving dire. So dapat kanang kung mahal ang amo ang kanang paningil, so dapat maano sad gid ang mga customer nga mao ni. So mao na siya mga old kayo ang ihang inside pero grabe ka unique. Kung gusto nimong sunon ba nga magbalay kog ingon ani nga mao ni mo na pero yung mga grabe ang ilahang kanang singan aning ilahang kanang kawayan ba kana for the kanang kawayan nga mura ra siya pang bunal na mo sa unang panahon. Mura ra sa nga sa bayabas ba perti ka kanang kanigpis kana mura ra man nagkadtong subutoyngan ana sa ato kugon. Tanawa ang ilahang maka-amaze ang ilahang banga. Banga? Adli na siya banga. Kanang kaway nila murara siya tubo. Perti kagagmay ba. And kana siya nga tubig. Pwede ra unta siguro ni mainom kung naalang pariharan na sa tuwang panahon. Di na ka mamroblema, di na ka matugtabay. 24 hours ka naga tubod. Mo na ang ilahang old nga kanang heater. Unsaon kaya pag I wonder why gyud sa napalagamit ahagibutang ang uling or ahagibutang para mag-heat siya when winter. Welcome. So after bath, pwede kang pahuway din hao. Ilahang hallway. Na-miss lang gyud sa ilahang kanang inside gani kay murag mo daw na ilang sugbaanan sa unang panahon. So after magmuni-muni ka dira daghan man untang naka-check-in pero wala man ko kitag tao. May paang baki. Sana all naligo. Ang ako ang pasensya na kayo kay kurog pa sa tanang kurog ning ato ang ni amang room. Ano lang siya, simple as that. Kanang grabe ka Japanese style na siya daw ka bed. And gamay lang siya nga room. Basta makatulog lang ka, pwede na. Na siya 2 beds. And then kung daghan mo, until 2 extra bed ata. Or sa salog ka matulog ba. Kanang tagaan lang kanilang boom. And bisag luma na siya nga pero automatic gyapon siya. Ang iyang inside murag kanang unsay nga aning wala dili man ni siya stories kanang ano lang siya ba murag plot lang gid siya nga pagkahimo nga and this kung gusto nimo ma-experience nga kadtong ilahang 31 kinds of seasonal breakfast in the morning, pwede kang mo try din guys. This inn is located in Nagano Prefecture. And let's go to maligo na daw mi. Mag-bath. Onsen. So nawala mi. Tudluan man may ganina sa pero nakalimot mi ba og hadapit tumuliko. So libot-libot na lang mi sa kuwang anak kung ahan na mi ani mapaingon na abot na mi aning ngit-ngit kay tanan nga lugar. So I'm gonna give you a quick tour sa moang room. So ganahan gyud kay ko ani nga sliding door ba nga ilang tap-tap gani guys. Mura ra siya og kanang papel nga kung gamay pa imong baby mga buslot na diha kay sige og sumbag-sumbag ba or kaning mga batang kiat basta gagmay pa
pwede rin naman siya ilisan dayon. So, nasa siya gamay garden outside. Try na tong ablihan para makakita po tagamay dahon-dahon ba. Pero diha sa gawas, so murag nangita kong pato, may pato. Oh. Mura na siya. Simple as that. Nalang siya gamay murag fountain diya sa gawas. And then, mga nilang welcome drink. Try po na to ang sparkling wine. Pero wala may spark. Let's go to the onsen na. This is a private bath. Video is allowed ay. And then, imo daw na siyang baliktaron. Parang nabalikta daw na, muna iti mailhan nga, ay tao sa sulod. Napuday katol diri sa Japan. Let's go inside na. Medyo, hindi mo siya kadakuan. Ano lang siya. Kanang, Hirugami Onsen Water Beauty daw niya siya. Pero mo doon kanang, ano sa nagamit po picture. Maligo na ta. So, likod pa lang. Mura na ta ni kuan. Bakse. Kuy, di na ko musukol og sinong bagay eh. Abaga pa lang daan, pwede na. Puriya buyag. Ito pa nang edit kay murag not allowed to show kay murag ang ato mga bells dili pwedeng ipakita. Ngulang ka diha pero wa jud ka sa daanad aning ilahang hot spring or ginatawag nila diri nga onsen ay las nagpalabi kay basig makuyapan ka. Maka-heat stroke pud ba ng dugay kay ka maghumol-humol dira. Magpatuyo mig buhok kay medyo maname. Then after that manihapon. And then na. Matulog na dayon. Ana lang good. Pahulay gamay. Ginhawag dagko. Mao ni kinabuhi sa Japan. Nga daghan salamat.